Kadaguan sa Bureau of Jail Management and Penology, BJMP, misiguro nga mapungan ang pagkatap sa coronavirus disease 2019 nga makatakod. Si Faye Marie Dumabok sa report. Nabalhin na sa usa ka isolation area o gitimana ang kapin sa usa ka gatos ka mga persons deprived of liberty kon PDL nga nagpositibo sa COVID-19 sa Cebu City Jail. Sagad kanila asymptomatic ug ang uban adunay mild symptoms mong wa kinahanglan nga dadun sila sa tambalanan. Gihimo ng isolation ug quarantine facility ang annex building nga makapayluna og 2,500 ka mga inmates. Giangko ni Jail Superintendent Renante Rubio, chairman sa Task Force COVID-19 sa BJMP, nga maglisod ang mga inmates sa pagpatuman sa social distancing kay gasugwak na sila. Atol sa virtual conference sa PIA 7, iyang gipasabot nga ang City Jail alang lang unta sa kapin 500 ka mga inmates. Apan karon niabot na sila sa 6,600. Reminder, especially ang health teachings, and we provided disinfections among the cells. Ato nang gibuhat kada buntag o until hapon mangani dog. And then we have provided alcohol, sanitizers, mask, and tanan niya po din nato mabutang dito. Samtang gihangyo ni Rubio ang dakbayan nga ilain o quarantine facility ang 13 ka mga BJMP personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Wala, nagkagubot. Di pa sudlo mang pulis. Nasubo First time lagi ni Daddy. Nagsagit yun ng piniriso, Daddy. Hindi sila ganahan magpasalod. Nikalma sila human napasabot ra sa BJMP ang mga inmates kabahin sa mga nagpositibo. Mga vitamins, food supplements o face mask ang nahatag nila sa mga inmates. Anda mo sab sila mudawat og donasyon. Tanang measures amo yung gi-maximize just to be kanang at amo yung ma-contain or amo ning ma-stop ang spread kanang I hope di lang sila mabalaka, no? Katong mga pamilya sa atong PDL, even katong pamilya sa among personnel. Dugang nila ang ubang mga pasilidad sa BJMP 7 na dunay andam nga isolation area kung may mutumaman nga kaso sa COVID-19. Mi patuman usab sila og mga pamaagi aron malikayan kini. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.